Welcome sa itong programa, Evidensya Biblika. Mayong adlaw ka na itong tanan, uban na usab ka na ito karon, ang ato ang guest nga mamumulong karong taga sa itong programa, ang admin sa Tambag ni Kuya E o Hugot Katuliko, Facebook page. Karon Brad Ilvar, nanasay ng utana sa ito ang Facebook page, ni message na to, ni DM na to. Ang ngan sa iyang Facebook is Bugoy ning Bataa. Maayong buntag bro, mangutana lang ko, ngano daghan ang pangalan sa Berhen? Salamat sa tubag. Okay Brad Ilvar, itong hatag ang kahigayunan sa pagtubag sa itong kauban, si Brad Ilvar, ngano man, nga daghan man ang pangalan sa Berhen? Anong naamay, kung ato makita Brad Ilvar, Immaculate Conception, Ever Virgin, Taghanjod, Mother of God, o niya. Taghanjod na tumakuan sa Mahal Abirin. Pangunta na ba, Edbar, nga nung daghan man siya o pangalan? Okay, salamat, okay, Edbar. Okay, okay, salamat, Romar, sa paghantay na usap, huwag lang kahigayunan, aron niya kita magkapaambit sa ito ang panudlo sa Simbahang Katoliko. Na? So, ang pangunta na nga nung daghan o pangalan ang Berhen. Mga Igsoon, well, dili na siya ingon na itong definitely name, kundili mga titulo. Na? So, kung ano naman tayong gitawag, o Berhen sa Fatima, Berhen sa Guadalupe, Berhen sa Lourdes, mga isuon ka na titulo lamang kung diin dito nahitabo ang aparisyon sa Mahal nga Berhen Maria. Hmm. So, lamang ka Mahal nga Berhen Maria, no? Mga nag-hiskutan sa Biblia, nga si Maria sa Mateo 1:18, Maria nga inahan ni Jesus, no? Kunya, nga nung namay Berhen sa Fatima, kini mauni ang nahitabo sa iyang aparisyon, mga isuon, 100 years ago, dito sa Fatima, Portugal. No, sa Portugal, Fatima. Unya ano na po yung gitawag o Berhen sa Guadalupe? Kana naitabo po kana nga isoon dito sa Guadalupe, Mexico, no? Unya anong naman tayo gitawag o Berhen sa Lindugon, Cebu. Oh, Cebu, no? Kay dito man ang iyang apparition o uban pang mga titulo mga isoon, no? Sa mapananglit Immaculada Conception, no? So tungod kay siya gi anak man gisamkon man nga walay sala. So Brad Ilvar, usap ang iyang mga title nag-refer usab sa iyang nature sa yes. Pagkaob sa iyang pagkasiya sa kauban sa itong manluluwas. Mm. Ah, okay man ang immaculate. So ano pong virgin mo po Brad Ilvar? Ano ang ever virgin mo po? Kay si Santa Maria sa panudlo sa simbahan o sa panudlo sa early church sa early church Christian, no? Nga gitudlo gyud niya si Santa Maria kanunay gayong ulay. Kay gitagna naman ni Daan Bro Mars ni propeta Isaias, no, sa Isaias 14 nga usa ka berhen manamkon ug usa ka batang lalaki nga panganlan og Emmanuel. Okay. O kining maong Emmanuel natuman kining maong tagna ni propeta Isaias mga taos ang mga pila ka years, no, kun ang nilabay 400 years ang nilabay diya sa San Mateo 1:23 nataw kining maong Emmanuel nga mao si Kristo sa iyang tawhanon nga inahan nga mao si Maria. Wala nga berhen ngano man pod Brad Ilvar nga ingnon mo nato nga enhance kanunay panabang ngano pod ngano ba makatabang ba si Berhen Maria mo ingon ba niyang uban Bro Mars, no, nga nano na may inahan sa kanunay panabang niya daghan ra ba pud ang amahan sa kanunay panabong, no? Oh, siguro ngani sa ning uban kining inahan sa kanunay panabang mga isuon usa ka titulo ni Santa Maria usa ka nilahi nga titulo nya nagpakita nga si Santa Maria nangilabot gayud sa ato ang kaluwasan gani sa pinaagi sa iyang mga apparition diha nato makita nga wa gyud siya nagpaka nagsiting pretty lang dito sa langit kundili nangilabot siya sa iyang mga anak. Kanunay siya nag-remind kanila or kanato nga kinahanglan ato gayong sundon o puyan ato ang sugo sa iyang mga anak. So, Brad Ilvar, she is our spiritual mother. Spiritual mother. So, karon Brad Ilvar, nagnabay man makita at sa Biblia nga na nangliupo siya sa iyang anak or mutabang kanato, nabay siya gihimo sa dihang na mababasa sa Biblia, Brad Ilvar? Well, Bro Mars, the first miracle of Jesus na itabo yun tungod sa pangaliya sa iyang inahan. Uy, wow! Na si Santa Maria. So, atong mabasa ka na diha sa San Juan 2:1 nga to sa 12, Bro Mars, din na itabo ang gitawag o wedding feast of Cana. No? Din
tungod sa hangyo sa iyang inahan, bisan si Jesus miingon, dili patakna o wala pa maabot ang akong panahon, apan tungod kay sugo sa iyang inahan, wala siya makabalibad ni ini. Okay. Sama nga ang hari diya sa Old Testament, sa unang hari 2:19, nga si Hari Solomon, dili makabalibad mismo sa hangyo sa iyang inahan. Mm-hmm. Okay, so salamat, Brother Bar. O niya, napag-isalib, Bar, lahin lang natong isikutan, nga naman nga, ga line title kaning assumption unsa man pulong assumption ba del bar of Mary. Well, Bro Mars, ang kining assumption na lahi sa word nga ascension, ang word nga ascension adto lamang apply kang Jesus, no, diin siya misaka. Apan si Santa Maria mga isuon sa panudlo sa simbahan, gipasaka siya lawas ug kalag niya. So man title niya titulo, maingon sila, Bro Mars, asa man pud na mabasa nga gipasaka. Ato man ang mabasa mga isuon diha sa Revelation 11:19 nga nakit-an gyud ni San Juan nga gipasaka gyud ang arka sa kasabutan mikayab ngadto sa langit, no, niya. In logical sense, Paul, Bro Mars, kun ikaw ba po'y Ginoo, Bro Mars, ginagipasaka man ganin nimo si Enoch o si Elias nga wala mamatay, ang inahan na ba nimo imong pasagdan nga madugta? Hindi ipasaka. Logically speaking, mato okay. Na isa ka Pastor, Bro Mars, diingnan niya, what if, bro, ikaw Ginoo? Kunya, na kay inahan, ang imong inahan, pasagdan na ba nimo dyan sa kilometer? Uy, ako yung dalhong langit. Siyempre. So, Brother Bar, kay sa titulo ni Mary Maria is Ark of the New of the Ark of the Covenant man. So, mauto niya sa pagkadusi uno ato na naibabay. O, niya babay kay kronohag 12 kabituon. O, niya 12 kabituon. O, niya gibabistihag adlaw. O, niya gatunob sa buwan. Well, salamat is mga tubag, Brother Bar. So, Brad, bugoy ning bataa nga nangunangutana. Salamat sa iyong pangutana. Uunta. Ara kuha kag maayong tubag nining maong at imong pangutana sa atong Facebook page ang programa sa Evidensya Biblika. Salamat ug maayong adlaw kanatong.